Uy. Kani masakitan gyud Karen ani nga kanta kay kani nga kanta for the past ni. So ako siyang katahan kay para siya mag-broken. Broken. Yes. Tawa guys. Kani guys, ako dyan ikanta ni Jack kay para siya mga heartbroken kay mura manggidyan akong gipang gisamok-samok sa pagkantakan pagkanta ganina. So kanta na ko di na ta magdugay ay gihang kani nga kanta para ni sa iya pa kiligon na to sa kay panahon man hosting kilig. I was wrong when I hurt you. You have to hurt me too. Tawa. Saba. Kilig. Revenge will make it better. Tawa. I don't care about the past. Guys, murag agi sa bilang kaning mga garter sa pante. Nanga weak, naningog. Samtang nagkanta ko. Nang weak, nang lost thread. Nang lost thread. Yes. Nang lost thread. Ilha. No, lagi. Ayaw di ma. Uy. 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 Kita Haram buah. Love to last. There's a way to bring back together. I must forgive you. Guys. Gikilig sa akong kanta. Gikilig kay kabugnaw lagi. Kani kabugnaw ba nga mura ba ito nagdag winter katong voice. Ay buno kar kay nagseryoso ko kar. Yung taga mag-iana. Mahimutang naman kasway ayo ana. Binong angkaron kasi sampaw ko kuan ron. Kami na kagwanta ko. Ayaw di ma. Haba na lagi. Pamati lagi na ako. Kaya mo kanta ko. Kasi mo ka marespeto na. Yung nindot kag tingog, gwa malay kay lamig tingog. Ang sali na kanta. Lawa, grabe. Binong. Ano, sige na. Wala mo kayo respeto kasi katao na. Mura namin ganig. Not feeling well. Mura mo tawa. Sabi ko, kuhan na ka. Buang. Pagpudok ba? Pagpudok ba? Binuan naman yun mo. Di naman nun kanta nga tarong nga kanta. Imbes kantahan ka na tinarong. Ano na lagi ko ay lamig? Yeah. If we wanna try to put things back the way we used to be, cause there's no sense in going over and over. Adjaw sa lagi yo. Adjaw ko pressure. Adjaw ko kuan ba let me go. Di magseryoso ka. Mo na laman ito kan.